Kumusta mga kaigsuunan nako, mga higala o ang nagsubaybay nining atong pagpamalandong sa iyang balaang mga pulong diin atong hisgutan kanunay kini mga butang nga akong gituohan nga dakong kahimuan sa atong kinabuhi labi na nining panahon sa lockdown. Ang atong lockdown nagpadayon og mura og nag-anam og kalisod ang atong kahimtang tungod kay sumala sa atong mga report sa atong taga-media og ang nagpahibalo kanato sa mga nagkahitabo sa kalibutan, murag nagtaas ang naapektuhan niining coronavirus. So kataas po ang atong kahadlok, kabalaka, kahangawa, niining tanan. Tungod kay niining bilabay nga mga pila ka adlaw nga nag-lockdown kita, murag walay resulta nga maayo nga na-control ang pagkuyanap sa virus. Mga igsoon, nano kaha kini? Tingali labas pa sa inyong pangunahon katong atong gihisgutan nga niabot kining maong mga kalabidad tungod lagi sa atong pagkadili masinugtanon sa Dios. Tungod lagi sa atong pagsupak diha sa kabubuton sa Dios. Nagapamalandong kita diha sa Salmo 2, 1 hangtod sa 12. Dili ba akong basa, akong gipahibalo nga ang bersikulo 1 ug 2, ang mga katawhan, ang mga kadagkuan, ang mga leaders sa atong kanasuran nagalungot-lungot, nagapanikad sa ilang kasuko og misukol sila diha sa kagamhanan sa Dios. Wala sila mahadlok sa Dios. Nagsalig na sila sa ilang kaugalingon. Nagsalig na sila sa ilang mga armas. Nagsalig na sila sa ilang mga bahandi. O sa ilang pagkahawod. Atong hisgutan ka na niya tumilabay nga pagpamalandong. So wala na sila kahadlok sa Dios. So atong natunaan nga tungod niini wala malipay ang Dios. O unya nagsulti ang iyang mga pulong nga ang nagalingkod diha sa trono mukatawa sa atong kahimtang. Ang Dios nga naa sa langit nga nagtan-aw nga kita kunuhay musukol na kaniya, kita kunuhay wala na magtagad kaniya. Nag-ingon ang iyang balaang mga pulong diri sa bersikulo 2 ug ang bersikulo 3 ug 4 nagaingon, siya nga nagalingkod diha sa kalangitan, mukatawa lamang, ug igasalibay, ug ang Ginoo magahimo kanila nga yubitunon. Mao na kini, wala malipay ang Dios. Yatong milabay na itong pagpamalatong atong gihisgutan kana nga ang Biblia nagsulting ang Dios mukatawa. Iyang yubiton kini mga tawa na himong yubitonon. Tungod niini, iabot kining mga coronavirus, iabot kining mga kamatay. Oo, atong makita ang balaang kasulatan nga ang solusyon niini maurag yun ang Dios. Mao ang iyang bugtong anak nga iyang gitudlo
nga mao'y mahimong paglaom sa atong kalamidad. Ato basahon ang Salmo 2, versikulo 12, nagaingon, humalok kamo sa anak, aron siya dili masuko, ug mga wala kamo diha sa dalan, kay ang kapungot niya mo silaog sa dili madugay, pulahan kadtong tanan nga mudangop kaniya. So ato nang nahibaw-an nga di ay ang solusyon ni ining atong pagsukol batok sa Dios, mao ang iyang bugtong anak si Ginoong Hesukristo. Maura man kining tunglo nga may abot kanato tungod sa atong pagkagahi o kasing-kasing, tungod sa atong pagkagahi sa ulo nga di ta makasabot sa plano sa Dios. Wa ta mo tuman sa kabubuton sa Dios. Wala ta magmasinugtanon sa mga pulong. Tanaw dinis 28:1 sa Deuteronomio nag-ingon, og mahitabo nga kung magapatalinghog ka sa masingkamotong gayod sa tingog ni Jehova nga imong Dios, sa pagbantay sa pagbuhat sa tanan nga mga sugo niya, nagisugo ko kanimo niining adlaw, si Jehova nga imong Dios magabayaw kanimo ibabaw sa tanan nga mga nasod sa yuta. Tantawa na, kung unta naminaw lang ta sa Dios, kung unta nagmasinugtanon lang kita sa Dios, ang Dios nagsaad kanato nga iyatang pagabayawon ug iyatang panalanginan, versikulo 2, ug kining tanang mga panalangin mo abot kanimo ug mudangat kanimo, patalinghugan mo kung patalinghugan mo ang tingog ni Jehova nga imong Dios. Tanawa ra na, kung kining tanang mga panalangin mo abot kanimo, kung kita magpatalinghog lang unta sa Dios. Pero sa gibuhat nato, mipalayo kita sa Dios. Wa na kita mo sangpit sa Dios. Kay bilib na kita sa atong kaugalingon. Sumiabot kining maong kalamidad. Tanawa, dinhi sa versikulo 15, nag-ingon ang iya mga pulong, apan mahitabo nga kung ikaw dili magpatalingog sa tingog ni Jehova nga imong Dios, sa pagbantay sa pagbuhat sa tanan iyang mga sugo ug sa iyang kabalauran nga akong ginasugo kaninyo niining adlaw, nga kining tanang mga panunglo moabot kanimo ug mudangat kanimo. Mao na ni ang atong naani, imbis nga kita panalanginan, gitunglo kita sa Dios tungod kay nagmasinupakon kita sa Dios ug mitalikod sa Dios. Tanawa, nag-ingon din sa versikulo 20, og igapadala ni Jehova batok kanimo ang panunglo, ang kalisod, og ang pagbadlong. Tanawa, kining mga coronavirus, kining kamatay nga hitabo, tunglo kini sa Dios. Kalisod na atong nasagubang, kinsa wa maglisod karon. O, ang mga negosyante naglisod. Ano man, ang mga supermart, mga malls, dili na pabrihan man, limitado kayo. Unya, pila ka tawo ra ang pasudlon. O, dili ba? Kalisod. Ang PAL, naghisgot ang ilang mga dako-dako nga pagkadako sa ilang lusi sa ilang negosyo. Tungod niining, stop na ang ilang flight. International flights. Kining tanan nag-ingon ni versikulo 20, pagbadlong, gibadlong kita sa Dios. Sa tanan nga pagabuhaton sa imong kamot, hangtod nga malaglag ikaw ug hangtod nga mawala ka sa madali. Madali na kita kawala nining kalibutan ng mga igsuon kung kita dili gyud ta makakaton sa buot ipabuhat sa Dios, kung dili gyud ta masinugtanon kaniya. Tungod sa pagkadautan sa imong mga buhat, nga tungod niya na ako gibiyaan mo. Mao na ang nahitabo. Di na ron panahon ni Kristo, panahon na ron sa mga listo. Kunya, kung magwali ta, wali-wali man na, Ginoo man na. Ang amo kay di mamiya ng Diyos ko, at tumi gusto mi atong disko. Tanawa ragon.
Padungog na mo na ba? Kanang magwali mi. Doon ay panahon, nagwali mi sa pulong sa Dios sa kalugar. Ginuulkos batanon. Sir, pwede ba? Humanimog Dios ko, kami na pod. Kay magpadisko. Ginoo ko. Mga tao wala na'y gana sa mga butang ngaya sa Dios. Ilan ang gitalikdan ng Dios. Ilan ang gibiyaan ng Dios. Ilang gikalimtan ang Dios. Igsuon! Sa pagkasulti sa Cebuano ba? Naisulti sa Cebuano nga mo naglili og tamayong gamiton pero akong gamiton karon kanang pulong gaba. Gigabaan na gyud ta sa Dios tungod sa atong gibuhat batok sa Dios. Tungod ini, yan ang mga gaba nga midangat kanato. Versikulo 21 nag-ingon Deuteronomio 28. Si Jehova magahimo nga magapabilin kanimo ang kamatay. Hangtod nga malaglag ikaw. Kulba kay nigsuon. Ang programa unta sa atong gobyerno diri sa Pilipinas kining lockdown, kining quarantine, community quarantine, good for 1 month lang ni. But I doubt kung mahuman kinig 1 month tungod kay unsang pagundang ini nga unta mo kunhod na unta ang mga contaminations. Pero wala. Nagpadayon nga nagtaas, sobra 800 na. Sa atong dinis Pilipinas, sobra 800 na. Unya, ang atong patay, 54 na as of yesterday, as of last night. Ang Italy, ang ilang mortality, sobra 6,000 na. 80,000 na ang ilang kaso, ang katong natakdan ni maong virus. Ang US pinakataas sa tanang natakdan ni maong sakit. Sobra 21,000 na ang nangamatay ni coronavirus. Igsoon, nagyayon ang iyang mga pulong 28-21, si Yuba magahimo nga magapabilin kanimo ang kamatay hangtod nga malaglag ka. Gawas lamang kung kita makarealize sa atong kaugalingon. Ayaw og katawi kini, dili kini komedya. Dili ni komedya. Another passage sa atong tanawon, versikulo 22. Si Jehova maghampak kanimo sa tisis, og sa hilanat, og sa hubag. O to ana, o na ni, ang symptom ni ining coronavirus, fever. Unya, tisis. Sa manang tisis? TB. Sakit sa baga. O na, bronchitis, pneumonia, kining coronavirus, ang resulta ini pneumonia, severe respiratory problem, hubag, unsa man ni, o na ni, mga cancer, igsuon, mao na nang gisulti niya paging bersikulo, kini mo pinakalisod, nag-ingon diri o, Deuteronomio 28:61, ingon man usab ang tanan nga mga sakit, ug ang tanan nga kaguol nga wala mahasulat sa basahon ni ining kasuguan, igapadala sila ni Jehova kanimo hangtod nga malaglag ikaw. Mao na ni kay sa Biblia wala masulat ng coronavirus, kanang Ebola virus, katong SARS, wala masulat. Pero ingon dire, ang tanang mga sakit ug ang tanang mga kaguol nga wala masulat nining basahon sa kasuguan igapadala ni Jehova kanato hangtod nga malaglag kita. Mga igsuon ko, unta ablihan nato ang atong kasing-kasing. Unta kining panahon sa lockdown, magalingkod ikaw nga maginusara pag pamalandong sa Ginoo. Pamalandong ang iyang mga pulong, pamalandong nga nung itugot kini sa Dios. Tungod kay ang balang kasulatan wala magkomedya kanato. Dato natunan nga ang bersikulo 11, bersikulo 7 hangtod sa 12, ang anak ang solusyon. Ang anak ang solusyon. Mao na gisulti diri sa iyang mga pulong. Tanawara sa bersikulo 7. Atong basaon, Psalms 2, verse 7. Unya,
nagaingon diri, ngani gibutang ko ang akong hari ibabaw sa Sion, ang akong bungtod nga balaan. Magamantala ako sa sugo ni Jehova. Na nagaingon siya kanako, ikaw mao ang akong anak. Niining adlaw. Hinumdumi kini, ang anak, ang solusyon. Kapitulo 2, versikulo 2, si atong gibasa kaganiha. Dumuol ka sa anak, humalok ka sa anak, kinsa maning anak. Hinumdumi si Jesus Christ, dili biological son sa Dios nga Amahan. No! He is a son by decree. Siya gi-appoint sa Ginoo nga mahimong anak. Anak na maoy solusyon ni ining kalamidad, ni ining mga kaguol, ni ining mga panunglo nga miabot kanato ngod sa atong pagkadili masinugtanon sa Dios. The Son of God. Naabas Biblia, mabasa nato ubang mga passage nga si Kristo, Jesus, maoy nagaluwas kanato nining tunglo nga atong nabasa Dios diri sa Deuteronomio. Atong tanawon. Taga Galacia kapitulo 3 versikulo 13. Tanawa. Gilukat kita ni Kristo gikan sa tunglo sa kasuguan. Sa diha nga nahimo siyang tinunglo alang kanato. Kay nahisulat kini nga nagaingon matinunglo ang matag usa nga pagabitayon diha sa kahoy. Si Jesucristo naglukat kanato gikan sa tunglo sa atong pagsupak sa kabubuton sa Dios. Sa wala nato pagtagad sa Dios, sa pagbiya nato sa Dios. Ngano man gilukat kat yun sa paglukat ni Kristo gikan sa tunglo. Mao katunga siya nagpalansang sa krus. Ngano man kay diha sa Deuteronomio ang tanan ay lansang sa kahoy matinunglo. 21-22 basahon nato nagingon, og kung may tao nga makasala og usa ka sala nga angay sa kamatayon og nga pagapatyon og pagabitayon mo siya sa usa ka kahoy. So mao kini ang kasuguan sa Dios kadtong nakasala, bitayon sa kahoy. Bitayon sa kahoy. 21-23 ang iyang lawas dili magpabilin sa kahoy sa tibok kagabi, apan sa pagkatinuod gayod igalubong siya ni anang maong adlaw, kay siya nga gibitay tinunglo sa Dios aron nga dili mo paghugawan ang imong yuta nga gihatag kanimo ni Jehova nga imong Dios sa pagka panulundon. Kay katong gibitay sa kahoy tinunglo sa Dios. Si Jesus sa dihang siya nagbitay sa kahoy dito sa krus sa Kalbaryo, siya nahimong tinunglo. Ganuman iyang gitubos kita sa atong pagkatinunglo. Siya ang gitunglo alang kanato. Siya ang gipatay alang kanato. So nahimo siyang manunubos. Siya ang naglukat kanato diha sa tunglo sa atong pagsupak sa Dios. That's why kita gitambagan diri sa Salmo 2 versikulo 12, dumuol ka sa anak, humalok ka mo sa anak, ngano man sa diha lamang sa anak kang Ginoong Hesukristo ang atong paglaom tungod kay siya lang ang nagalukat kanato gikan sa tunglo, kay siya gibitay sa kahoy, gibitay sa krus. Mingon uban ngano man diha sa Deuteronomio, pastor, kahoy ra man nganong diha sa inyong gibasa kuan man gibitay siya diha sa krus. Mo man giwali ninyo nga siya gilansang sa krus. Mga higala hinumdumi, panahon sa paglansang ni Kristo na ilalom kita sa Roman Empire. Ug ang Roman Empire ang ilang capital punishment atong panahon na crucifixion, ilansang sa krus. Dili lang kay kahoy kundi krus gyud nga kahoy. Dili pud krus nga putaw sa pagdutan ng lansang kun putaw. Busa krus nga kahoy. Tungod kay ang Roman Empire mo kana ang ilang capital punishment. Nayubang mga nasod karon lungguan kag liog. Nayubang mga nasod karon firing squad. Sa ubang diri sa atos Pilipinas nya agi kita gilited chair. Nya agi kita og lethal injection. So si Kristo nganong siya naiagom sa cross dito sa gilansang sa kahoy nga cross tungod kay
Dahil lalong kita sa Roman Empire. That's why ang Roman government pinaagi kang Poncio Pilato, mautos siya ang nagsintensya nga ilansang sa krus ang tanang mga nahimong mga kriminal nga takos sa kamatayon ang ilang mga kasalanan. Busa, mabasa na to diya sa 1 Corinto 1:23, si Kristo ang gilansang sa krus. So, krus yun, mao na hinungdan. Di lang kay kahoy nga tulid. Kaya na mo mga reliyon karon nagatudlo nga si Kristo gilansang sa kahoy. Dili gyud sila tuo nga gilansang sa krus. Adi na nato na debatihan tungod kay naman sa Biblia. Siguro atong tanan ng history ngano gyud nga krus nga ang kahoy gihimong krus tungod kay mao kana usbon nako ang capital punishment sa Roman Empire nga maoy nagahari kaniadto sa Israel sa dihang si Kristo gilansang sa krus. So karon mga igsoon unsay nahitabo? Si Kristo ang atong maglulukat. Pangutana, nganong lukaton man ta? Lukaton ta kay apilta ni anang maong kasalanan. O, nagaingon ang balang kasulatan kayang suhol gikan sa sala, mao ang kamatayon. Apan ang walay bayad nga gasa gikan sa Dios mao ang kinabuhing dayon diha kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Mga igsuon ko, tungod sa atong pagsupak sa kabubuton sa Dios nahimutang sad-an. Makasasala kita, busa miabot ka nato ang kamatayon. Miabot ka nato ang kamatayon. Unsang klaseng kamatayon? Una, kanang gitawag sa Biblia og physical death. Sanglit na kasalaman ng tanan og nakabsan sa himaya sa Dios. So kita nakasala, nakabsan kita sa iyang himaya. Apil na ang mga Hudiyo ug kitang mga Hintil. Wala na'y taos kalibutan nga wala makasala. So kitang tanan nahayagom sa silot, sa tunglong nga mao ang kamatayon. 5 versikulo 12 tagaruma. Busa maingon ang sala misulod sa kalibutan pinagi sa katao ug ang kamatayon misulod pinagi sa sala ug nga tungod niini ang kamatayon mikuyanap ngadto sa tanang mga tao sanglit ang tanang mga tao nakasalaman. Mao na kini miabot na ang kamatayon, miabot na ang tunglo alang kanato physical death. Mao na nga walay pili ang kamatayon, madato man, mahiniral man, mahari man, bantugan man, wa na gipili ang kamatayon. Tanawa, hasta mga senador natakda na ining sakit, kini maong sakit mo ni maghatod natos kamatayon. Mga doktor nga unta, mga espesyalista, pila na doktor nga namatay, siyam na, napay mga nurses, napay nakaroon ilalom sa kuan ka ng quarantine. Unsaon na lang ni. Mga igsoon, mao na niyang gisultis Biblia na tinunglo na ta, na ani na nato ang atong gipugas na pagbiya sa Dios ug ang atong paghikalimot sa Dios. Niya pagi mas ngilngi ga kamatayon niya na ang tunglo, ang bayad sa atong pagpakasala ngadto sa Dios. Dili lang kamatay nga pisikal ang atong maguman, nag-ingon ang pinadayag 21:8 apan alang sa mga talawan ug sa mga dili matinuohon ug sa mga malaway, alang sa mga mamumuno ug sa mga makilawason ug sa mga lumayan ug sa mga magsisimbag mga Dios ug sa tanang mga bakakon, ang ilang bahin mao ang pag-iadto sa linaw nga nagasilaog sa kalayo nga supre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Igsoon, mao na ni ang tunglo, mao na ni ang atong naani sa atong pagpalayo sa Dios na tinunglo kita o miabot ka nato ang kamatayon nga physical. Why makapanagang ni ini? Mao na ni ang kamatay nga gidala sa coronavirus. I don't know how long nga maabot kining nga magsigi kining kamatay. Igsoon. Pero ni ay giingon sa mga pulo atong nabasa kaganiha 2 versikulo 12, dumuol kamo sa anak, humanlok kamo sa anak aron mapuypoy ang iyang kasuko. Bulahan kadtong tao nga modangop kaniya. Only Jesus is the answer. Only Jesus Christ is the solution. He is the only way for our deliverance and healing. Come to Christ. Call upon His name, and you will be saved from these calamities, from these problems that we are facing. Igsoon, only Jesus to all
paduol sa anak. Paduol kaniya. Atong sumpayan kini sa musurod atong pagpamalandong. Alang kanimo. Alang ka nato na nagpadayon pagpamalandong nining atong kahintang karong mga panahon. Padiin ng Dios ang iyang mga kamot, ania niining tanan. Ang atong presidente naghimog proclamation na sugod ugmang adlaw himuon ang usa ka semana nga semana sa pag-ampo, paghinulso, pagpamalandong ug sa pagbalik ngadto sa Dios. Ang Ginoo magapanalangin kanimo. Magampo kita. Halangdo namong Dios. Salamat sa mga pahinumdom gikan sa imong mga pulo. Salamat nga ikaw ang naghatag og solusyon ining tanan. Hinaot kang tanan mga mata mo tutok nadto kang Ginoong Hesukristo ang imong bugtong anak. Hinaot nga ang tanan ng mga katawhan magkakaton sa pagpaubos ug musangpit sa iyang ngalan. Kaya ang tanan nga musangpit sa iyang ngalan maluwas man sumala sa imong mga pulo. So Ginoong Dios, niya kami mapailam sa ano, muduol kanimo sa ngalan ni Jesus. Sa ngalan ni Jesus. Amen. O Amen.